Doon na lang ang panahon, igsoon ng Diyos bakit na siya mubalik. Ikaw o ako diyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako diyan kuhaon, laylong nagtusa pangalulong talipay ang aking matagamtaman, kauban na siya. Pagkaaning lutong katahon, ang langit tulong bulawan ang aking pagalatang daw sa langit ang iyang kadan syudad Kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakita, wala na'y kamatayon, Jesus. Lunlon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Syudad na Bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buming tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon
Magampo kita, Ginoo. Lain na usab ang higayon nga imong gipaabot kanamo. Dili na mo kawangon ug pakyason ang pagbagig-uban kanimo. Mao nga niining mga taknaa kami nagasimba ug nagabayaw sa gamhanang pangalan ni Jesus Christ. Because we know that your name is higher than any other name. So amo gi-exalt ikaw, Ginoo, nining adlaw. Dihugi ang imong pulong nga puno sa kinabuhi. Ug magapadayon kami sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Mayong hapon. Padayon kita sa gisgutan nato kaganiha mahitungod sa gingharian sa Dios. Okay? Sa atong panahon karon, nagabase kita kanunay sa iyang pulong. Kay ang iyang pulong sa libro sa Ephesians chapter 5. Nagaingon siya dinhi, mag-amping kita. 5:15, ingon si Pablo, be very careful in how you live, not as unwise, but as wise. Verse 16, making the most of every opportunity, because the days are evil. Kining mga sulatan ni, dili pagyud kayo klaro kanimo kaniadto nga evil. Lahi karon gyud grabe na. Grabe na gyud karon naglutaw na gyud ang evil sa atong panahon. Sa unang panahon sa pagsulat pa nila niini, dili pa ni makita nimo na evil. Okay. Kaysa ako pa'y nagbatanon kaniadto, bisan gani kining tagom, dili pa ni tagom, mag-ugpo pa ni. Mingaw pa ni, niadtong mga 1970s. Mingaw pa ni, uban ako siyaya, kini akong iyaan. Kunya ang tagom, katunggan, mingaw. Wa pa mi kailag unsay karaoke, wala pa. Wa pa mi kahibalog unsay internet, wala mi kahibalog unsay GPS, wala na. Walay cellphone. Kung magsulat man gani, magpadala ka unsay imong ikaw sulat. Dili pareha karon na grabe na gyud ka high-tech ang atong mga panahon karon, masabta na nimo na duol na gayud kita niining mga panahon na nagaabot na kita sa kinatumyang bahin. We are nearly touching the end of the age. Duol na. Okay, so ingon din si Paul, making the most of every opportunity, because the days are evil. Ang mga adlaw hilabihan na kadautan. O the more na nagkalayo na ang panahon, the more na nagkalayo na ang dagan sa mga katuigan sa makarong mga adlaw, the more na naglutaw, ug nadayag na gayod ang tinuod sa atong panahon karon. Sa mapananglitan, ang gingharian sa Dios. Okay. Ngano nga gihimo man kinig sambingay, what is parable? Parable is an earthly story, but there's a heavenly meaning. Kasagaran sa mga sambingay, dinhigikuha sa kalibutan ng mga kaasuyan. Sa mapananglitan sa magpupugas, sa yuta ipugas, upat ka klase nga yuta, usara ang nag-ayo, ang tulo palpak. Bunglayon, okay. Mustard seed. So naay daghan pang makita nato niini dinhi sa giingon sa Biblia. Nag-anam og kadugay ang kalibutan, nag-anam og lutaw ang mga pulong sa Ginoo, nag-anam og kadayag ang tinuod. Mao nga kay days are evil, so unsay giingon, be very careful, mga batan-on, kinahanglan amping kamo. Okay, maayo ni mga tagapangi kay diri sila dagan paingon. Ikaw bintaha na lang kay diri dagan paingon. Kaysa adto pa sa uban, praise the Lord. Okay raman gihapon pero bantay ta. Kay basin bayaon niya,
Kay kining sambingay sa gingharian sa Dios nagpasabot og nagpadayag kini sa nagkalainlaing paagi sa pagtulunan sa mga kasimbahanan karon. Sa tibuok kalibutan, ang duha nga kusog nga nagadtubo karon mao ang Islam ug ang Christianity. Okay. So kining Christianity usa sa mga kusog kaayo nga nagatubo sa atong panahon karon. Pero wala magpasabot nga mao kini ang paagi sa Ginoo nga kusog ang pagtubo niini. Ang gipangita sa Ginoo dili ang quantity, ang kadaghanon dili, kundi quality. Amen. Dili ang quantity. Hallelujah. Ang gipangita sa Ginoo mao ang quality. Praise the Lord. Okay. Kaganiha gisugdan nako ang pag-isgot mahitungod sa sinugdanan. Okay. Kiniging harian sa Dios. Okay. It begins with the preaching of the word. Kung muhisgutag king harian, morag mapicturize nato na naay gwapo nga palasyo, unya gwapo kaayo nga pagkabutang, unya morag ana banay pader mo ng kingdom. Pero sa Ginoo lahi, gani sa atong panahon karon dunay extension sa kingdom of God. Okay. Unsa man ang extension sa Luke chapter 17. Tan-aw nato ang Lucas 17. Praise God. Verse 20. Once having been asked by the Pharisees, when the kingdom of God would come. Okay. Usa sa mga Pariseo nangutana kang Jesus. Og sa iyang pangutana, when kanusa ang gingharian sa Dios moabot. Mitubag si Jesus, the kingdom of God does not come with your careful observation. Verse 21. Nor will people say, here it is, or there it is, because the kingdom of God is within you. Ang gingharian sa Dios, dili nimo makita sama sa imong gihunahuna nga muingon diri niya dinhi tuara didto. Kay ang gingharian sa Dios naa kaninyo. Mao ni ang extension of God's kingdom. So kinsa man kining nakadawat niini nga gingharian nakasulod niani kadtong nakadungog sa pulong sa ebanghelyo og mituo og mituman gikinabuhi niya ang iyang nadungog ug kini siya mao kini siya ang nakasulod. Okay. Nakasulod. So kining mga butanga dili di ay kini basta-basta na muingon ta na ako muingon Kristiyanos. Okay. Dinhi sa Luke chapter 13, Lucas 13, verse 24. Naipulo nga gaingon dinha, nagaingon dia, make every effort to enter through the narrow door. Paningkamot. Kay kining pagsulod sa gingharian di ay sa Dios. Dili di ay nimo ragyano-yano ra na mulingkod ra ta mo duol og simbahan apan dili pa na enough. Kundili makadungog sa pulong, maminaw sa pulong og dawaton ang pulong. Kinabuhion ang pulong mo nang giingon paninguhaan ninyo, make every effort to enter through the narrow door. Because many, I tell you, will try to enter and will not be able to. Daghan ang maninguha sa pagsulod niini apan dili sila makahimo. Nganong dili man makahimo? Praise God. Okay. Tungod kay ang yawa
maninguha o maningkamot gayud siya nga kun mahimo, pero di man gyud mahimo. Kay kung ang tao mahibalo na niini, di naman gyud mutuo sa iya. Mao nagiingon sa dihang nahibalo ka sa kamatuoran, ang kamatuoran maoy magahatag kanimo og kagawasan. Amen? O mao na truth. Okay. So dinhi, makita nato na kining gigharian sa Ginoo, word, gi-compare kani sa seed. Why compare God's word to seed? Ngano nga ang God's word gi-compare man sa seed, sama ni atong mustard seed, the smallest seed among of all, gamay. Okay, ngano gi-compare man eh? Tungod kay ang word, okay, buhi. Word is living and powerful, active. Okay. Dili sama sa pulong sa tao. Kaya ang pulong sa Ginoo kani, okay, has life. May kinabuhi kini. Kung unsa ang ginahimo sa Ginoo, ginasundog sa yawa. Okay. Like for example, upat ka klase nga yuta. Ang usa nga binhi nahagbong sa dalan. Ang usa ka binhi nahagbong sa kabatuan. Ang usa ka binhi nahagbong sa kasampinitan. Sa ikaupat nga binhi nahagbong sa maayong yuta, nagbunga ug daghang bunga. Kining tulo wala magsilbi. Kay una, ang nahagbong sa dalan, gituka sa langgam. Nangutana ang iyang mga tinunan, Ginoo, wa gid mi makasabot, pasabta mi unsa man tong langgam. Ingon siya, wa ba di mo makasabot niini? Ang langgam mao ang yawa. Di ay. Gusto niyang patyon ang binhi. Sa diha nga mapatay kining binhi, dili na makapenetrate ang truth. Kay ang yawa naman may mo penetrate ni ini. Ginoo, unsa man pud tong nahagbong sa kabatuan. Okay, nabuhi siya. Pagsubang sa adlaw nalaos siya. Kung sa ibot pasabot niya na Ginoo, wala siya magdugay tungod kay ang iyang gamot, gamay ra ang yuta. Pagsubang sa mga pagsulay, pagpanglutos, kabalaka sa kinabuhi, pangandoy, mga pangandoy, maoy mipatay sa binhi. Okay, tanawa ragod ang pulong sa Ginoo, usa ra gyud ang nabuhi. Unya, naghimo na pod og lain na pod na paagi sa sambingay. Bunglayon. Usa ka uma. Gihinluan. Human sa dihang nahinlo na, gitudlingan. Human og tudling, gipugsan og mga maayong binhi. Human og pugas na mahulay. Sa dihang na mahulay, mingduol ang kaaway, ang yawa, og nagpugas pod siyag iya. Nagdungan og turok. Nangutana, dili ba, sir, maayo mang binhi ang atong gipugas? Naon sa ba nga nagturok man ang daghang sagbot ug ang binhi nga atong gipugas? Ingon siya, buhat ka na sa atong kaaway. Adi ay, kung mauna amo ning pangibton, ayaw, hulata usa. Ang insaktong panahon, kay ibandol ang mga sagbot, ilabay sa kalayo, ug ibandol ang trigo, ibutang sa mayong butanganan. Sambingay. Kinsa maning ibandol, isugbas kalayo, tao ni. Kinsa man tong ibandol, ibutang sa maayong butanganan, tao gihapon ni. Nagpugas ang Ginoo og tinuod nga Kristohanon
mga matinud-anon, matinumanon, mga buutan, nagpugaspud ang yawa, counterfeit, ug Kristohanon gihapon. Pero matingala ka. Okay, amin ba? Nagpugas. Ang umah mao ang kalibutan. Ang mga binhi mao ang mga tao. Kining katapusang panahon, nag-ingon ang Mateo, bahinon ang karnero ug ang mga kanding. Sa atong panahon karon, nagdepende kini. Kung nang imong kasing-kasing tabunok, madinawaton, magpabilin kagayod sa gugma sa Ginoo. Mao na ni ang giingon sa Mateo, nga taphan. Dili ba nakabasa mo sa Mateo, taphan na tahop? Unya kadtong mga tahop manglupad? Wala ako'y gihisgutan ni ana nga simbahan. Biblia mo'y nag-ingon, taphan. Kay ang atsa, andam na o gikatao na sa punuan. Praise the Lord. Nagkaanam o nagkaduol ang atong panahon, nagkaanam o klaro ang iyang pulong. Okay, so unsa may atong buhaton? Ang atong buhaton, kinahanglan beware of Satan counterfeit. Hallelujah. Kanang imbitar-imbitar karong panahon na, beware. Amen ba? Nganuman, tungod kay hangtod karon, wa pamandak pa si Satanas. Hangtod karon. Unya sa last na gyud, dili na gyud siya maingon counterfeit. Maghimo na gyud siya nga siya si Kristo. Antikristo di ay. Pero ingon ang Biblia, daghan ang malimbungan kaniya. Okay. Daghan ang malimbungan. Siya nagyud ang mupuli nga siya daw si Kristo. Mupatuo siya sa tao, sa tibuok kalibutan, siya. Mulingkod ingon nga siya Ginoo. Pero salamat sa atong Dios. Ang atong Dios buhi. Ang atong Dios kusgan, powerful. Hallelujah. Namalandong ko sa atong panahon karon. Ingon ko, mao di ni ang giingon na Armageddon. Kay di man gyud makaya ni sa pagkakaroon daghan pa ang mga matay nga tao. Pag-rapture ni ani, tanang mahibilin, maotoy kontra sa Ginoo. Pagbalik, diha na. Praise God. Kinahanglan kitag kaalam karong panahon na. Okay. So, gikinahanglan tag bantay karon. We must beware of Satan counterfeit. Ngano? Tungod kay si Satanas has counterfeit Christian. Counterfeit. Kanang counterfeit means fake, piki. Mga bunglayon. Last days, ingon ang Ginoo. Ayaw lang ibta, kay ibandol kining mga sagbot, itambog sa kalayo. Ibandol pod ang mga maayo, ibutang sa mga maayong butanganan. Okay. Si Pablo sa unang panahon, nakaingon ko, dili basta-basta ang ministry ni Pablo. Dili basta-basta. Daghang kakuyaw ang iyang hiagian. Apil na ang mga nagpakaigsuon diha kang Kristo. Apil na. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 11, versikulo 26. 2 Corinthians chapter 11. Verse 26. Okay, Ikaduhang Korinto 11:26.
I had been constantly on the move. I have been in danger from robbers. Hapit di siya malumos suba. In danger from bandits. Oy, sa iyang paglakaw-lakaw, nakatagbo siyang mga bandido. In danger from my own countrymen. Oy, mga taga-ila. In danger from Gentiles, sa mga hintil. In danger in the city. In danger in the country. In danger at sea. Mao ni ang iyang ministry. And in danger from false brother. Abi ko og Kristohanon lahi man di ay. So kita nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, ma-discern nimo ang tao kung sibo ba kamog espiritu. Ma-discern. So ingon siya ako, nakaagi ko og kakuyaw niining mga false brothers. Ngano na false man brother? Okay, nagpanggap sila nga mga Kristohanon pero false. Nag-ingon si Jesus na mailan ninyo sila pinaagi sa ilang mga bunga. Okay, verse 27, I have labored and toiled and have often gone without sleep. Sayang paningkamot siya paghahago, wala pag siya tulog-tulog. I have known hunger. Kaagi daw siya kagutom, kauhaw. Unya, without food. Okay, nagapuasa siya. I had been cold. Ingon siya, katugnaw sa kagabihon. Ingon siya, besides everything else, I face daily the pressure of my concern for all the churches. Naapagod siya yung mga kabugaton sa magkasimbahanan kay kining iyahang ministry, wala manggod ni siya ingon nga nagsalig og tao, naningkamot nga mabuhi aron lang siya makapadayon sa iyang ministry. Naningkamot siya. Mao na nga mao niya mga testimonyo. Niagi siya kakuyaw, daghang mga kakuyaw ang iyang hiagian. Naapagyoy iyang kabugaton sa mga kasimbahanan. Mao ni siya. Okay. So dinhi makita nato na beware kita sa atong panahon karon. Gani dinhi sa Romans chapter 10, mga tao gihapon kini nga kuno nagatuo sa Dios. Apan wala mahisakay ang ilang pagtuo diha sa Ginoo. Ang mga pastor nga ako mga sakop gipahinumduman nako sila, mga lagad ta sa Ginoo. Kung mga lagad ta sa Ginoo, dili ta magsalig sa tao. Kay kining musulod ni ining trabaho hugot bakos ni. Pero kay hugot bakos man, na ay usa nga nagtanaw sa ato kung makasakay ba kita sa kriteria niya. Kung makasakay ka sa kriteria niya sa Ginoo, nan mulampos ta sa ministry. Pero kung dili ka makasakay sa kriteria sa Ginoo, mao nga biya gyud ka sa ministry, manarbaho na lang ka, mag-uma na lang ka, mamuhi na lang kag baboy. Kay muingon kag dili ni abagan natong paningkamot, wa gitay mahimo ni ani. Muana gyud ka. So unsay akong gidasig? Pagtuo. Wala ka nay bisyo. Wala ka na pay unsa pa diha nga ikasaway at tubangan sa mata sa tao apan kung wa ka maglakaw sa pagtuo. Praise the Lord. Amen. Mauna ang giingon, God's require is to believe Him. Mao gyud nay first requirement to be a Christian. To be a minister. Okay. So mauna, gisultihan ako sila.
Kay kung mangalagad ta sa Ginoo, o niya, mga litrato ta ipadala sa laing nasod kitabangan ta, mali. Wala tay dungog. Okay, muto niingon si Anli Pamora magni ay kuan diri pa na mutabang daw. Iko sige daw li. Pero og naay kapalit ayaw. Nasabtan man ni Anli na uy, lahi man og dili tadi pa ayaw yon. Nahuman, wala pa man mahuman na purmaning atong tigumanan, walay lain kita ragyod ang nagtinabangay ni ani. Walay lain inunta na laing nasod nga nagpadala nga mutabang sa ato, wala kitara pagtuura. Kumusta ba ang unsay resulta? Di balipay. Amen. Mao ni atong legacy. Praise the Lord. Okay. Dinhi sa John chapter 6, mao ni ang requirements. Okay, John chapter 6. Nag-ingon ang iyang mga tinunan sa verse 28, then they ask him, ang iyang mga tinunan nangutana kang Hesus, what must we do to do the work God's require? Sa ato pa Ginoo, kung moapil mi sa pagpangalagad, unsa may requirements? Police clearance ba? Unsa nga mga clearances? Gitubag sila sa 29. Jesus answered, the work of God is this, faith, to believe. Believe, pistio, sa Greek is pistio, means commit or put in trust. Mauna, the work of God is this, to believe in the one He has sent. Mao gyud na siya. Okay. Ngano nga naingon tani ini tungod kay ang Dios uban kanato. Atong palakpakan ang iyang pulong. Okay, so balik ta. We must beware of Satan counterfeit labi na sa atong panahon karon. Ngano tungod kay daghan ang gihimo sa yawa. Ang yawa, naghimo siya. Satan has worked hard to introduce false doctrine. Okay. Not only false doctrine, false living. Praise God. Dili pwede na. Okay. So dinhi, makita nato unsa ba di ay kagrabe kining giingon sa Ginoo. Salamat sa Dios. To God be the glory. Dinhi sa Korinto, atong tanawon makadiyot ang libro sa Korinto. Okay? 1 Corinthians chapter 5. Verse 6, 7, and 8. Your boasting is not good. Kanang imong pagpasigarbo, ingon si Pablo dili na mao. Don't you know that a little yes? Okay, nakahinumdum na ba mo ganiha? What is yes? Kana bitong igpapatubo kanang yes. Kanang unsa na yes kanang only yes lagi. O leaven. Igpapatubo sa niya pa tinapay. Unsa man na siya. Okay. So kanang yes diha, that is sin. Okay. Leaven or yes is a symbol of sin. Kining igpapatubo mao di ini ang sala. Bisan gamay nga igpapatubo, mupatubo ni siya sa tibuok minasa.
Busa, sa unang panahon, dito sa Exodus chapter 12, 15, 16, 17, 18, and 19, kinahanglan na kuhaon yun ni. It had to be removed from the Jewish home during Passover. Panahon na magkuhan silang Passover, maghimo na sila og tinapay na walay igpapatubo. So kanang ginahimo nila kaniadto, masabda nato sa New Testament, landong di ay na sa tinuod nga mga panghitabo sa atong panahon karon. Gibasa naman nato ni, ganiha. Okay, nabasa naman nato ni. So kanang yes, sala na siya. Mao nang ang Luke chapter 12 verse 1, nag-ingon si Jesus, ablihan sa nato ang Lucas kapitulo 12, versikulo 1. Iyon siya pagbantay mo. Okay. Meanwhile, when a crowd of many thousand had gathered so that they were trampling on one another, sa ilang kadaghan, dito nagtinumbanay na kunang uban, Jesus began to speak first to his disciples, saying, "Be on your guard against the yeast of the Pharisees, which is hypocrisy." Okay, pagbantay mo, niya ang ilang igpapatubo. Okay, so kung imo kining basahon, makaingon ka, kung dili nimo masabtan, ngano kaha, aw di ay, mao di ay ini. Walay lain karon nga makapakita sa tinuod og genuine nga Kristohanon kay sa atong panahon karon nahisagol kita sa mga bunglayon. So si Pablo nagpadayag siya sa iyang mga sinulat. Okay, sa verse 6, you're boasting, 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians chapter 5 verse 6. Ang imong pagpasigarbo, dili maayo. Don't you know that a little yeast works through the whole batch of dough? Iyon siya kanang igpapatubo, nagpatubo kana sa tibuok minasa. Verse 7, iyon siya, get rid of the old yeast. Kuhaan na ka na ang mga salaan na. Iyon sa ayaw na mo niya na. Get rid of the old yeast that you may be a new batch without yeast. Aron mahimo kang bag-o nga minasa nga wala nagyoy igpapatubo as you really are. Aron nga ikaw, for Christ, our Passover lamb, has been sacrificed. Therefore, let us keep the festival. Ampingan nato kining feast of Passover. Morning festival, ang bot pasabot diri. Not with the old yeast. Dili itong atong mga batasan sa una. Kuwaon na to, ingon si Pablo. The yeast of malice, yeast of wickedness, but with bread without yeast, the bread of sincerity and truth. Amen. Bread without yeast. Mauni. Wa di masabti sa mga Hudyo. John chapter 6. Niingon ang Ginoo, ako ang tinapay nga nanao gikan sa langit. Siya di ito ang bread without yeast. So kiningging harian sa Ginoo, ma-establish. Okay, tanaw na to ang John chapter 6. Verse 41.
O dinhi sa 35, verse 35. Then Jesus declared, John chapter 6, verse 35. Then Jesus declared, I am the bread of life. Ako ang tinapay sa kinabuhi. He who comes to me will never go hungry, and he who believes in me will never be thirsty. Dili na gutumon, dili na siya uhawon, si bisan kinsang muduol kanako. But as I told you, you have sent me and still you do not believe. Nakakita na mo, pero wagid kamo mutuo. Verse 37, all that the Father gives me will come to me. Ang tanan nga gihatag sa Ginoo kanako, ingon siya, muduol kanako. And whoever comes to me, I will never drive away. Dili ko gayud siya abugon. Verse 38, for I have come down from heaven not to do my will, but to do the will of Him who sent me. Ingon siya sa akong pag-anhi, dili kini akong kabubuton, kundili kabubuton sa akong amahan nga nagpadala kanako. And this is the will of Him who sent me, that I shall lose none of all that He has given me, but raise them up at the last day. Okay. Verse 40, for my Father's will is that everyone who looks to the Son and believe in Him shall have eternal life. Ang tanan nga makakita sa anak, ug mutuo kaniya, makabaton sa kinabuhi, and I will raise him up at the last day. Amen. Sa pagkadungog sa mga Hudyo, verse 41, nagbinagulbulay na nga banha sila, mahitungod sa iyang giingon, I am the bread that came down from heaven. They said, is this not Jesus? Dili ba ni si Jesus, the son of Joseph, whose father and mother we know? Dili ba ni si Jesus? Ilado ba yan nato kiniginikanan niya? Giunsa man niya? How can he now say, na unsa man ni siya? Matuy pa niya, I came down from heaven. Nasabdan sa Ginoo ang ilahang hinungihong. Miingon siya, hunong, stop grumbling among yourselves. Ayaw na mong bagulbol diha. Jesus answered, no one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up at the last day. Iyon siya, walay bisan kinsa nga makaanhi gawas kun sa amahan gipadala kini ug magaduol kaniya. Og banhawon ko siya sa katapusang mga adlaw. It is written, verse 45, in the prophets, they will all be taught by God. Sila pagatudluan gayud sa Ginoo. Everyone who listen to the Father and learn from Him comes to me. No one has seen the Father except the one who is from God. Only He has sent the Father. Ang but pasabot siya. Kung nakakita mo kaniya, nakakita na mo sa amahan. Verse 47, I tell you the truth, he who believes has everlasting life. I am the bread of life. Ang inyong mga ginikanan, your forefather ate the manna in the desert, yet they died. Ang inyong mga ginikanan, nakakaon gyud tuog mana nga tinapay, pero nangamatay ra sila. But here is the bread that comes down from heaven, which a man may eat and not die. Ingon siya karon, ani ana ang tinapay nga nanaog gikan sa langit,
Ang tao nga mukao niini wala nagyoy kamatayon. I am the living bread that came down from heaven. If anyone eats of this bread, he will live forever. This bread is my flesh, which I will give for the life of the world. Sa pagkadungog sa mga Hudyo, nagsugod na sila og kanang dinibatihay, argue sharply. Then the Jews began to argue sharply among themselves. Ug matod pa sa ilang paglinantugi ay, unsaon man nato niining tawhana ang pagkaon niya? Nakasabot dayon ang Ginoo. Jesus said to them, I tell you the truth, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. Whoever eats my flesh and drink my blood has eternal life, and I will raise him up at the last days. Ining samot na yun dinawag, kalibog sila. Verse 55, For my flesh